The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa hilom nga pagampo. Of course, gikinahanglan ang atong pagsusi kung napawa kita mga sala diha sa atong kalag. Kay kini kung dili na to isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang babag, they become barriers to our study of the Word of God. 1 John 1:9 nagakanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins, it is faith alone on Christ alone. Acts 16:31, nagamando, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Musa magambot ta karon sa hilom. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimuning lain sa mga higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa among pulong. Salamat sa grasya. Grasya nga buhay pa kami, imo pa kaming gilugwayan ang among kinabuhi, timaylan nga ikaw nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi. Nining adlaw, Dios pa ni kami, tudloy kami ug ipatinaw pa kanamo ang imong dugang kamaturan. Pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga sig ka magtuto, our fellow believers. Welcome once again. We warmly welcome everyone. Ini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, padayon kita niya pag kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of the divine Dynasphere. Taon-taon pa kita niini. Ini nga itong pagdupot niini. Okay, now kagahapon itong ibiyaan kining mga pipila ka punto bahin sa, well, una sa tanan, mangutan ako nimo, unsa may hinungdan nga ano nga. Daghang mga tao karon ang dili mo angay sa Biblia. They hate the Bible. Ibaw kag unsay hinungdan. Tungod kay kini mga tawhana, inigadungog na nila sa pulong sa Dios nga nagkanayon nga kitang tanan mga makasasala. Labi na diha sa Roma 3:23. Nag-ingon man kana diha ang bersikulo nga, all have sinned and come short of the glory of God. Nanaman na. Pulong man na sa Dios. Ngang tanan nakasala. So kitang tanan nakasalaman, kita mga makasasala. So our failures and weaknesses are revealed and exposed sa Biblia. Musta? Hindi sila muangay. Hindi sila buot makadungog sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Na ilan na ng kanang kabubuton, that is how they choose. Ilang manggipili kana. Now, kay kini kong mga tawhana, mga negatibo, they don't want to be convicted. They don't want to be exposed by the Bible. Now, what sila masayod nga, lagi, nasuod na ning tanan
sa atong gihisgutan nga divine decrees, mga dekrito kini sa Dios. Ug kining divine decrees sa ato nang ginaingon nimo is the sum total of God's plan for the human race. Na diha na nasud ang tanang mga hunahuna, mga desisyon, mga kalihukan, nahibawan na ni sa Dios. Apan gitugot, nagatugot ang Dios all these as time goes in history. Now, this is tolerated by God in relation to the angelic conflict. Ug nahibaw na magkagunsa kining angelic conflict, gubat kini nga espirituhanon. Kita mga magtutuo, niya yung higayon nga mituo kita kang Kristo nga atong manluwas, na luwas kita, misod kita dayon ni ining maong gubat. We entered into this what we call angelic conflict. Mo kini ang excuse me, termino kini. Angelic conflict, langit nung away kini. Tali sa puwersa ni Satanas o puwersa sa Dios. You see? Ug natas taliwa, papiliun ta. So mo ni, kanang tugot kini sa Dios, kining sum total of God's plan for the human race. Gitugot ang mga pangunahuna, mga desisyon, mga kalihukan, nga himo sa tao, gitugot ni sa Dios as time goes on sa kasaysayan sa tao. Gitugot kini sa Dios tungod lagi nga may kalabutan kini sa gitawag og angelic conflict, kining langit nun nga away. So inumduman nato nga ang Dios hingpit gud siyang nasayod niini nga atong ipangisutan. Mga nauna, mga desisyon, mga kalihukan, unsa pa mga plano sa tao. Nahibawan na kay gisud ka na sa divine decrees. So ang tao is the only one who is answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Siya ra gyud. Walain ang mga basol, siya ra gyud. O sa akong balikon nga, no one's to blame for one's failures and for being a loser. Kung buot yung kang mahimong loser, ikaw ra gyud, except you ang nasayod. I mean, mabasol. You see? Kaya na may prinsipyo diha nga man is a product of his decision. So, ang mga pildiro, mipili sila nga mahimong pildiro. Tungod kay wa man sila alamag. Wa alamag sa unsa? Wa alamag sa kamaturan. Kung mo nagingon nga mga stupido, na unsa may tawag nimo sa tao nga gipasabot, makasabot, apan di gyud mosabot. Di ba mo na definition sa usa ka taong stupido? Gusto? Mudawat ka ba niya na? Prinsipyo man na. Tanan may maigo niya na. So, kung balikon nga, ang tao nga gipasabot, makasabot, apan dili mo sabot, stupido. Muna, ignorant of the truth. Produkto ra sa ilang desisyon. Apan ang mga magtutuo nga mga mananaog, winner believers, mipili sila nga mahimong kanang mananaog tungod kay sila maalamon. They are wise. They are doctrinally smart. Wise of the truth. Muna sila mananaog. Muna kanang malipayon, malinawon, hapsay, hanoy ang ilang kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Kaya they are winners. Therefore, kung balikon, it's a matter of choice. Naragis pagpili nimo. May pugsanay ni ba? Kini ko nga itong sigig, yaw-yaw din sa itong pagtudlo sa pulo sa Diyos. What ay mahimo niya na? Bitaw nag-iingon lagi sa Tagalog nga. Bato-bato sa langit,
ang matamaan, huwag magalit. Di ba? Ang maigo, ayaw lang kasuko. Saan mo na? Sakit mo yun kamatuuran, di ba? Dawat ka na. Basta kamatuuran ang maigo kanimo, sakit. Basta ikaw, negatibo. Nakita nimo? Ang mga negatibo, musinta. Makadungog na sa kamatuuran. Muliskuhag ba? You see? Apad ka itong mga positibo, makadungog sila sa kamatuoran. Unsa? Hanoy. Mo sanong sila, mo dawat sila niya na. Hangpon yun nila noon. Kita ni mong diferensya. So, okay. Balik ta sa Colossus 3:12. Nagkanayon kiniso as those who have been chosen. Now, eklektos, sinundong ka sa Grigong pulong, eklektos, nani sa adjective, figure of speech. Okay? Now, ang election, ang pagpili, has to do with our salvation. May kalabutan kini sa atong kaluwasan. Human sa kaluwasan, human ang usa ka tawo mudawat sa kaluwasan by believing in Christ alone. That believer, makaangkon siya og katluan og siyam ka mga butang. 39 things. Anaa siya ay iyang kaugalingong palasyo. Kining divine Dynasphere, palasyo ni sa mga magtutuo. Mental attitude nasa itong una-una. Kung limpyo ganit og mga sala, na limpyo og mga sala ning atong una-una, naata magpuyo sa divine Dynasphere. You see? Ang palasyo na sa magtutuo. Kunya sangkapan bagi kita sa napulo ka mga pagis, pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices, o uban pa. These have made a believer elected. Muna, pinili. Now, talking about predestination, predestination provides equal privilege and equal opportunity. God provides all the assets to be able niya to execute His plan for our life. Now, let me straighten that out. Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga kasangkapan to be able to execute sa iyang plano sa atong kinabuhi. Di man ta maka-execute, magatuman siyang plano kung wala pa kini mga spiritual assets nga gisangkap sa Diyos kanato. Like 39 things, katong divine Dynasphere, 10 problem-solving devices, kini gitawag ni og doctrinal rational. Apil na nini ang faith-rest life. Ug uban pa, daghan mo bitaw ni nga labihas kadaghan nga atong pagatunan. Di ta kahuman ini iabot ta og rapture. Kay tungod sa kadaghan nya moingon ang uban nga adlaw-adlaw mo Bible study wa ba mo kahutde na inyong ipangisgutan. Mo pahiyop na lang magkadungog ug naay mga komentaryo ana. Unsay kahutdan? Why kahurot? Iabot lagi ta sa rapture nini sa atong pagpadayon nini. Isi, okay, balik ta si piso 4:1. Nagkanayon kini, part of it says, wherewith ye are called. Ang called din tinawag, elected. Okay? Now, okay, atong tukbilon karon ang mga invisible assets nga nakapahimong elected nato nga mga Kristiyanon. There are 4 categories. Okay? Kung kamo kopya nini, nagasuwat sa inyo notebook o iPad ba, subaya lang sunda lang okay? There are 4 categories of the invisible assets. Ang number 1 is primary. Number 2, secondary. Number 3,
personal assets. And number 4, kanang unique invisible assets. Okay? Now, unsa may under this primary category, ana dihang escrow, computer assets, RAM chip and PROM chip. Anibaw ka na, kamong mga suhito computer, RAM chip is read-only memory. Ang PROM chip is programmable read-only memory. Okay? So, computer assets, apil ni sa primary. At ito sa secondary. Ang secondary category sa invisible assets, apil ni ini ang volitional assets and experiential assets. Okay. Volitional. Nagi sa imong kabubuton, experiential ang imong kasinatian na. Okay. Ang ikatulo nga category of invisible asset is, we call it personnel assets. Okay? Personnel assets. O ang ikaupat, mao na ni ang unique spiritual gifts. Unya, indwelling of the Godhead. Ano pasabot? Tanang mga magtotoo, gipuy-an sa tulo ka sakop sa balang Trinidad. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug ang Diyos Espiritu Santo na nagapuyo, indwelling of the Godhead. Diya sa lawas. Lawas sa magtotoo. Now, okay? Akong balikon katong invisible assets. 4 categories: primary, secondary, personnel assets, and unique spiritual gifts. Okay, balik na punta sa Colossians 3:12. Sa gisulti diya, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, diha sa elect, put on therefore as the elect of God. Kanang elect, eklektos, sa Griegong pulong, chosen, pinili. Okay? Doon ka pa ba niya itong tulo ka R nga itong gisgutan? 3 R's: reception, retention, recall. Unsay buto sa reception? Imong pagdawat, pag-angkon. Retention, paghupot. Okay? Retention, retain, paghupot niya na. And then the third is recall, paghinumdum. Reception of Bible doctrine, retention of Bible doctrine, and recall of Bible doctrine. So, timan ni, nga ang election o ang predestination always go together. They go in tandem. Kuyo gina sila, uban gina sila, di gina sila magkabuwag. Okay? Now, adto ta karon sa Episo Kapitulo 4, versikulo 1. Ephesians 4:1. Nagkanayon kini niini. I, therefore, kinsa man ding I? Si Pablo. Siya may nagsuwat sa Episo. I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Kining called dinhi is set apart. Pinaglain o gipaglain, set apart. Now, only those who make the decision to believe in Christ are the ones who are elected. Di man nina. Kadto ra silang pinili. Maura to sila'y kanang napili o pinili kadtong mihimog decisions pagtuo kang Kristo ingon nga ilang manluluwas. They are the ones who are elected. Being elected, mo bukas kini sa pultahan sa tremendous opportunity to be a winner. Spiritually, of course. Being elected.
that opens the door of tremendous opportunity to be a winner. And that's what we call predestination. Sabot? So I hope naka-apas ka nining atong pag-hisgot nini. Predestined. Doon siya sabot sa predestined. Well, the Greek word for predestined is pro-orizo. Pro-orizo. P-R-O-O-R-I-Z-O. Pro-orizo. Sabot sa pro-orizo? To come to a decision beforehand. Sabot? Okay. It means to come to a decision beforehand. Ang predestination, provision kini sa Dios alang kanimo. In eternity past, gisangkap na ni sa Dios kanimo didto pa sa kaniadtong wa pang tanan, niadto pang milabay na eternity past. Unsa may tuyo? Ang tuyo niini nga gisangkap sa Dios kini kanimo aron nga ikaw makatuman sa plano sa Dios dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sabtagi na. So this is the provision of God for you in eternity past for the purpose of fulfilling the plan of God in phase 2. Namdong kwa sa Hebrewanon 11:6, kung way pagtuo, imposible ang pagpahimuot sa Dios. Without faith, it is impossible to please God. Matag magtutuo, gisangkapan sa angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga kahigayunan, opportunity nga makakabot sa espirituhanong paghamtong. Tanan. Why exempted? Yatagan isang kapan sa Diyos mga kasangkapan o malagi na equal privilege and equal opportunity. Kini ang laingan nining atong panahon sa simbahan. Labihan daghana nga nining panahon sa simbahan, panahon sa grasya, panahon sa unsa ba? Angay-angay nga pribilehiyo o angay-angay nga mga opportunity. Grace period. See? Grace period man eh. Now, Ephesians 1:4. Nag-ingon usab kini, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world that we should. See, chosen na po. Eklektos. Na. Kanunay gini natong mahibalag kining maong pulong sa atong pagpadayon sa pagtuon, no? Kaya, okay, ang Diyos nasayod sa tanan. God knows everything we decide. Okay? He knows everything we decide. He knows everything we do. And He knows everything we change. Etc. Grabe. Grabe nga yung pagkasayod, oy. Dili na ni mo take for granted. Pananglitan. Ako ang taga-pananglitan. Karon, nga nagpaminaw ka nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, naglingkod ka diha, gusto? Naglingkod kasi mong na imutangan diha sa siya. Okay. Ang Dios, nahibaw siya kung muusob ka ba sa imong purma sa imong paglingkod. Nahibaw siya. In a few minutes tingali, mulingkod ka ng lain na pong purma. O in a few minutes, nahibaw po ng Diyos kung mutindog ka ba. You see, excuse me, nasairan sa Diyos tanan. He knows who is going to believe in Christ. He knows who is going to reject Christ. Nahibaw ang Diyos. Ang iyang pagka-omnisyente na sayod what's going to happen in your life. Sabtagi na. God knows. Kung sa mitabo ni mo ugma, sunod simana, sunod buwan, ibaw, tanan. He holds our individual life. Sabtagi na. But get this. He never controls our volition. Dili. Wa gyud siya pagtandog sa imong kabubuton. Dili.
In fact, nagatahod siya sa imong kabuoton, unsay imong himuong desisyon. Ibaw, apan dili siya motandog. Mao bitaw ng Dios, mutan-aw lang siya sa unsay imong buhaton, okay? Panalitan mo buhat ka og sala, na ibaw na po ng Dios. Nga mubuhat ka niya ng maong sala. Ug moingon lang gud ang Dios, tuan na po dagahong anak, nahigawas na po sa iyang dapit nga naay akong gahom. So, wa siya mo tandog ha, igo lang siyang mo tanaw, mo obserbar lang siya nimo. You see? O naay resulta ra ba sa tanan nimong buhaton? In every action, there is always a corresponding result. Musta? So everything is put in God's divine decrees. Na diha sa sod sa divine decrees, dikrito sa Dios. Apan ang Dios nagasangkap sa tanan nga imong panginahanglan sa kinabuhi. Unsa may isulti diha sa usa ka bersikulo nga God supplies all your needs. Philippians 4:19. Nagasangkap siya sa tanan nimong panginahanglan. Dili kay ang tanan nimong gusto. Lahi naman yung gusto imong panginahanglan. Need and want are two different things. So mo na, nagsangkap ang Diyos kanimo sa tanan nimong panginahanglan. Now, Colossians 3:12. So as those who have been chosen, now kining chosen din ekliktos sa Greek, this has to do with our salvation. Elected and predestined. Ephesians 1:11. In Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Now, ayaw kalimti katong Hebrehanon 11:1 bahin sa pagtuo. Now faith is being sure of what we hope for, and certain of what we do not see. Og diha usab sa 1 Peter chapter 1 verses 4 and 5, and into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Naghisgot ni og inheritance, panulundon. Kitang mga magtutuo, niyan to yung higayon, nga itong idawat sa Kristo, nga itong manluluwas. Andaman, gitagan-an na sa Diyos sa atong panulundon. Dito sa eternidad. You see? Kita ra mga magtutuo ang gisaaran, gisangkapan ini. Wa ang mga di magtutuo. Of course. How can they have this inheritance? O kini ra bang inheritance panulundon? Tuwa nagisod sa Museum of Heaven. Okay? And into an inheritance that can never perish. Dili na ni daot o madunot, spoil or fade, dili. Kept in heaven for you. Kita ni mo na. Giandam na, gitagaan na nimo dito sa langit. Para nimo who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Now, timan nga, tuod, ang tao, mutanaw siya sa kanang unsay naas gawas, outward appearance. Kung mutanaw ang Diyos, dili diha sa gawas, kundi diha sa kasing-kasing. Nanas 1 Samuel
chapter 16, verse 7. Man looks at the outward appearance. God looks at the heart. Di man na? Okay. Colossians 3:12. Balik na po ta. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Kaning elect din pinili eklektos. Ang pulong nga elect goes with the predestination. The word elect means elected. Pinili. By the way, our being elected and predestined kini tungod sa atong pagka-magtutuo ni Ginoong Kristo. Ayaw nakalimti ha? Our being elected and predestined is because of our being believers in Christ. So kung dili ka believer in Christ, you are not elected. You are not predestined. Sorry to tell you, di na gani kinahanglan mo sorry pata, kamatuoran man lagi ni. God has already prepared all these things didtong pas eternidad nga milabay. That includes sa atong kabubuton to believe in Christ or to reject Christ. Hinumdumi, usab ang 1 Timoteo 2:4 o 5, God wills that all will be saved and know the truth. O kini nang inahanglan o kabubuton, either to accept or to reject salvation. Kita nimo the power of our volition, our decision to make a decision, to make a choice. You see? Yatagan ta sa Diyos nining hingpit nga kagawasan. Hingpit. Complete freedom. But with that freedom, pagbantay yun na, with that freedom goes responsibility. Kaya nasud ka na balaod sa tulubagon sa kabubuton, the law of volitional responsibility. What am I mo? Dito ka ikyas, kamaturan lagi. Kita ni mo? Nabito sa Episo 1:11 nag-ingon kina, we are predestined according to His purpose. So, Ephesians 1:5 usab, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ. Now, basig nakalimot ka na niya itong Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Karon ingon nga mga Kristohanon, we are to choose which way we have to live, either by human means or by spiritual means. Nara, kita nimo, papiliyo na punta sa Dios. Kung sa ibot nimong ikinabuhi, magkinabuhi kang tawhanon o magkinabuhi kang Diyos nun, spiritual. Nara siya mong pagpili na. Nahibaw kas mga resulta niya na. Kung magkinabuhi ka by spiritual means, pinagi sa akong paagi, na, huwag kay pagmahay. Di ka magmahay. Haruhay, hayahay, natunong ka man sa akong plano. You see? Apan kung mo insister ka sa pag kinabuhi ni mo sa tawhanon, ibaw ka na kung sa resulta. The negative results. You become a loser. Kung nebaw na ka, doon naman ang gisgutan. You become a loser. Life would be miserable. Makaluluoy. You see? No, dili po mo ingon ang Diyos nga mirisi ka, dili na. He cannot dare say that. Apan, nagatahod mo lagi siya sa imong kabubuton. You see? Mao na, ayaw kalimtin ang prinsipyo. Man is a product of his own decision. Kay, kung buot kang mahimong mananawag, tumana ang mando sa Diyos nga magkinabuhi ka sa espiritual nga paagi. Kaya ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi
dili kasagaran kining matang sa pagkinabuhi. O tungod kay di man kasagaran, nanginahanglan pug di kasagaran nga unsa paagi sa pagtuman. You see? O ang spiritual way of execution pinaagi sa gitawag og doktrina ni gitawag og faith rest life. Unsa man ning faith rest life? Faith pagtuo, rest pahuway. So matang kinis pagkinabuhi nga na kay kanang pagtuo nga nagdala og pahulay. Mao man ni akong paghubad ni faith rest life. Kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. You see? If you want to live a life free from any stress, walay pagpiit, walay kapito sa kinabuhi, hayahay, hanoy, hapsay, organized. So, live that kind of life, the faith rest life. Kapan di man mo ni magkampuot kini overnight, no? Kini nga itong ibuhat, adlaw-adlaw. This is the process. If you want to grow up spiritually, if you want to experience what God has assured each believer, then di mamakak ang Diyos iyang yung tuman. He keeps His word. Naranan mo. So, kay kitang mga magtotoo must live not by works, but by faith. Dili pinagi sa mga binuhatan. Of course, di man ta supat na muhimong mga mayong buhat, no? Naibaw naman ka sa atong gisgutan. Kagahapon, naghisgot kita nining duha ka matang sa mayong binuhatan. Diyos nun o tawhanon. Naibaw na kagunsay mga paagi nini. So, at the point of salvation, we were given 40 things. We have been given equal privilege and equal opportunity. O di man ni katong inheritance. 1 Peter 1:4-5, we have an inheritance which will never fade or spoiled, never. So there is no reason why we cannot reach spiritual maturity. See? Na unsa man imong pagkabot lagi pod niini kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Tingaling uban tuon lang o ganahan o they feel they need it or nabinag na mga katalagman mga wot sa kinabuhi. Of course, niya pamantan yung katalagman nga pandemic, kitang tanang katawhan sa tibok kalibutan mo may nag-atubang niini. O yan, so daghan bang mga tao nga may unsa man, pasagdan malantas Ginoo ini. You see, kadtong mga utana niini, way doktrina, way kamaturan. Di mo man sila kaila sa Diyos. You see? Of course, marag sayon na ba nila isulti o Diyos tabangi mi. Saan manog? Musulti pang Diyos ka na ito. Saan man ako pagtabang ninyo, mo kailanganin ako. O magano'y pagtuon sa akong pulong, mo may paagi nga makaila mo na ako. Akong mga paagi, higpit mo na, o may kuwang. Saan mo na? Kita ni mo? Nakasambot ka ba sa akong buong ti pasambot? O di nilang una kita kulto pagkakaroon kay murag lapas naman tagamay ato ipadayon ni ugma ayaw sipyat sa pagsunod ni ining sumpay ni magampot Amahan na mong langit doon. Salamat sa imong grasya nga mong ipahimusla ni adlaw. Salamat sa among Bible study pinagi sa YouTube. Dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon sa among spiritual momentum. Para makita ginamuon sa kanindot, kaligon, o hayahay di ay ang kinabuhing Kristuhanon kung nasibo lamang kami sa imong kabubuton. Salamat. O dada kami pagbalik ugma. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.